14 anyos nga person with disability kinsa patay manaapil pagkasunog sa ilang balay sa lungsod sa Sambuan. Detalye sa report sa Aeronato kini pinagi sa pagpamati ni katrupang June 14. Live report. Patay giningo sa 14 anyos nga batang lalaki nga giingong persons with disability kon PWD human kini maapil sa sunog nga miigo sila nga panimay dito ni sa sitio Kalinay, Barangay Poblasyon, lungsod sa Sambuan pasado alauna 35 sa hapon Mayo 26, 2026 kagahapon kadlaw. Ang gining biktima giila nga si Ronel Aulitao, residente ni sa maog lugar sa investigasyon sa kapulisan nga kanawat sila og tawag gikan sa concerned citizen nga ang Sambuan Police Station kalabot na sa sunog ini nga maog panimay diyang responde ang mga pulis o personnel sa Bureau of Fire Protection impitag naugdaw gyud kayo kini usa ka panimay nga hinimo lang sa light materials ug naapil gyud taon kini sa sunog kini maong biktima nga PWD. Gisaysay pasinahan sa biktima nga si Belen nga wa niya mapawong kuno matud pa kining agipo sa ilang dirty kitchen gawa pa siya mulakaw aron maglimpyo ni tungod sa iyang trabaho nga tiglimpyo sa sagbot nga gituag mao kini hinungdan sa maog sunog na sa sab nga gibiyaan ug gilak pa sa iyang mama gitrangkahan ni sud sa ihang balay kini nga biktima samtang paginabuhi ning iyang mga ginikanan nagpating lawas sa minor de edad gidaan nga sa Greenland Funeral Homes alag sa hustog disposisyon samtang parayon sa investigasyon sa kapulisan ug BFP kabahin sa maog insidente. Mga katropa, yung kalimot pagtumarog santon vitamin C ang alkaline nga vitamin C alang sa dikayusang Pilipino para sa Pilipinas yung katropa June Gatorex sa Kamus. XFM report. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.